guys. Nakukuron sa gawas. Na ako din nagpa-COVID test ko. Nagbuhat pa ko sa result guys. So, naakaroon sa sulog siya gat. Na ako din sa gawas sa narko din naglaroy-laroy. So, mao na siya guys, ang mga building, mao na diha kana siya kay pag-ana na sa train. Ang paglaro-laro ni madam. So guys, nindot sa siya ron kay nag-init, nindot ang panahon, silbi ko ang panahon ron kanang dili kay siya tantong bugnaw. Bisag kay tantong init, silbi sakto lang pero jacket ra ka. So na ang bus ang kainiton sa kalibutan. So, ano siya ang kaan view. Di lang ako ikuan kayo kay sinay masuk guys. Kita ilang na sa YouTube. Makaingan sila. Ang ka video ko kay sa motorito. Kana ako ng bana na kana ng bana. Di siya pakita pero ililikyat lang ito pakita mo. To siya ako ng bana. So, mag-what ta guys. Pila ka minutes. Murag 10 minutes. Mag-what ko. Nga nag-bike trip guys. Kaya kuan man. Kanang init lagi. Ang gawas ng mga tao. Kurang ipakita niya ang view. Kanak dia kay ano siya kana zoo na siya guys, kanak dia na siya zoo. Dili ako zoo. So na dia ano guys ang akong view karon. Ano si Honey Bun?